Guntingan o kiskisan? Kiskisan. Guntingan. Basta. Mas mayo ka ng gabi-gabi na. Ay, guntingan. Kiskisan. Kay para walay bilin. Yo, ako si Papa Rocky diri sa Facebook page nga ka-upload din. Nata diri karon sa SeaWorld diri sa Panabo City. Kay para mangutan nata sila ha, kiskisan o guntingan. Daghang nga mga lodi na to diri nga mangaon, di ka magkaon diri, magpiknik mo diri ka uban imong pamilya. Napoy mga tagsa-tagsa nga mga pagkaon diri mga lods, lami kayo. Pwede ka mo tambay habang nagatubang ka sa nindot kay nga dagat diri sa SeaWorld diri sa Panabo. So, saman, let's go. Dayan po. Villarosa po na ako. Guntingan o kiskisan? Kiskisan. Ano sa halas nga nakakiskis? Wala ko gikiskis ang kilay. Usa ko. Tubo daw gilok. Katol. Katol. Ginakatol nimo? In public baga mo katol diretso or kana mo tago sa ka bago ka mo katol? Bigla. Tago Diyos ko. Tago ka. Ganahan ka ikaw mo katol o lahi ang mo katol? Siyempre ako mo katol kay. Kapila ka mo kiskis sa usa ka semana? Kas Papa ka try nga guntingan. last week. Jean, sir. Diyan Salvacion, 34. Kiskisan o guntingan? Guntingan. Basta. Na-try na ba nimo nga gikiskisan, ma'am? Wala pa. Slash. Slash. Last nga nakapaslash. Dugay-dugay na po. Cyril, Tagalanang, 36. Kiskisan o guntingan? Kaya rin kiskisan siguro kay Bagnos yun ba? Minyo naman ta. Murag bago lang, nagkiskis koko. Koko rin kiskisan na to. Ikaw mo kiskis o siya'y mo kiskis? Pareha, para sa kuha, pareha. So magkiniskisay mo. Unsang Pasinaway koko. orasa pwede magkiniskisay? Mas mayo ka ng gabi-gabi na para makita na itong kahayag sa kasinaw. Makita itong kintaw ba? Pag mutubo na, kay guntingan, pag mutubo na, murag gilok-gilok yun na. Asa ta sa mga kauban niya, sa mga taga-Pampanga, Lanang, mga Piha Boys. Ay, sa pangalan? Glenn Paul May, ta Manay, Nakayuya bula? na Pila na mo ka tuig? 1 year. Kumusta? Okay raman. Nasa hangyon sa imo nga di mo gusto, anda ba ni mo ihatag? Depende. Sakit ta kay mo buson sa sulti ana. Wala siya. Mga lalaki nga sige pamugos sa babae. Kanang dapat kanang dili lang basta-basta nila ikuan nila kanila respetoon jud nila ang babae ba dili kay unsay gusto nila dira na nila ikuan pero dapat nagyapon na respeto nila sa babae. Ilang respetoon jud ang babae ba if unsa jud gusto sa babae. Di ba kumingon mga lalaki kung love ko nimo dapat ihatag nimo, dili day ka gusto. Dili ka Kadagan gusto. pa lalaki sa kalibutan. Kiskisan na guntingan. Kasi pinakalabi, kiskisan o guntingan? Kana pagpagupit ka ba? Ay, guntingan. Guntingan, kana saan lang ka last na gunting? Dugay na. Gahapon. Last year. Last year. So buot pa sa buot na ni baga na kayo ang buhok nimo. Nakatry na ka gikiskisan nimo? Wala pa. Pag kiskisan gilok daw kumutubo. Mutuo. O sa kuan sa paa. Sa paa pagtubo, gilok ay di na kiskisan din nimo. Saan nimo kung gilok na kayo? Katulon, lami. Shoutout ko sa nag-atubang sa ko igagaw nila. O sa ko fam. Arian, taga Kaganguhan, 18. Kisagi naga-deny gyud, babae o lalaki? Kasi kusog mo deny. Babae. Babae. Kusog mo deny? Ang uban, pero pag love mo isang tao, napoy usaya, di mo siya i-deny. O say pangalan si mo uyab? Kuan, Ron Mark. LDR mo good meron. So kamot-kamot lang mo. Dili ba? Ini. Chat lang ba? Kamot mag-chat pindot sa chat. Alangan. Kamot lang. Oh, kamot-kamot lang. KFC lang mo. KFC. Finger licking good. Hello? Kita na mo personal? Oo. Asa kanya gidala? Sa kuan mong kayo sa lahat mo. Gidala ka dito sila balay nga kamulang. Oh, nagbinasa ay. Ligo. Nagligo mo. Kamuran do ato naligo. Medyo nabugnaw. Nabi time nga ni hangyo sa simo atong panahon na. Naa. Isugot ka. Sugot na lang. Wala, may tao dito. Half lang o whole body na? Half lang. Kay basi na minulod. Asa siya nagsugod? Sa lips, syempre. Hangtod asa naabot na po siya human sa lip. Pati lang to, nagbuntag. Buntag. Mga pila mo ka oras dito sa kwarto? Mga ano lang to, 2 hours. Kasi paminaw nga nahuman ninyong 2 hours. Wala, kapoy. Gipahayang, gipakulob. Ayang, uy, kapoy rin kulob. Nagdungan mo o naguna siya? Naguna siya. Kasi may ganahan mo ka na magdungan mo o maguna siya? Dapat magdungan dyan. Kasakitan mo? Sakit. So, unsa mensahe mo sa mga lalaki nga dali ra mahuman? Para anong kameraman karon? Dapat pag-practice, mo ka ng dugay. Uy, kay pingis. Pila ka kabutuhan? Kuan, kaduha. Dili pwede usa lang. Dili pwede kay pingis man niya. Guntingan o kiskisan? Kiskisan. Kay para walay bilin. Ano sa lang ka last nakakiskis? La! Kuan, dugay na pati yan. Kung kiskisan, pag mutubo, gilok.
Oh, gilok jud dia. Gilok. Ginakatol nimo. Alam mo, katol man dyan. Katulon. Katulon nimo. Sumukuot jud ka. Alangan, tago. Imong uyab mo kalot. Adi mo gumutugan nga katul. Shout out ko sa mga kauban ron si Bibi, si May, si Goan, si Lona. Ruby, taga dali lang Panabo. Nakiuyab wala. 3 years. Nana may chikiting? Wala. Kumuhang niyo siya nga tagay kog anak. Anakan mo ko. Siguro after marriage. Kung naihangyon siya sa imong, sugot ra ka. Pag inaana na ka ng abot na sa baby kay mortal sin, magunang buhato na dili pa kasado. And born again Christian, magunana dyan ang mga ano ba. Kung ana siya sa imo, ay gabala ka, di ka pabuntisan. Dili lang kay kanang gipadako mo gud mini kanang sa among parents na inaana ang kanang mindset ba. Natay na ba nimo nga nihangyo imong uyab sa imo? Ay wala pa man pod kay ano man kanang abalo man pod siya sa akong parents god na kanang inaana ang tinuuhan and may na respeto pod ko niya as ayan. So wala pa nimo siya pagbigi. Wala pa. Guntingan o kiskisan? Guntingan? Kasa ka last na kagunting. Kuan, wala ang alam na. Di ka ganan kiskisan? Dili. Nakatry na ka nga gikiskisan nimo wa pa? Wala. Pag mutubo, pag kiskisan gilok daw. Wala ko katry. Ah, sila katol daw. Kinsa may gusto mong katol? Ikaw o lain among katol? Ako.